Hello guys. Ikaw istorya dong. Hi guys. Ngay mga Mag ano may bisita dre. mga bata kay mag children Maghatag do may pack lunch. Kaya bata ang pagpang. children's feedings. Hala, 10, 9, 8. Mami daw siya, mami. Didam kita. Smile. Pandara day. Ang letikpan ka na. Diupo po, Toy, diupo. Kulang pa dyan ang bangko. Smile. Wala lagi mas ang uban. Ano sila sa Oh. ice cream? Wala may mga bata. Sandri. Sige na. Pila na, pila. Ay. Pila. Pila na, pila. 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 Linya. Dari ang babae, oh. O, ikaw ano dong bil? Ako na sa juice base. Kuha na dong, dito na dong, balhin na Pila. Pila na mga children of God. Are daw ha. Kaya wala sobra, mga dagko, pila. Anay pack lunch isa daw. Uy, na-appear si Perde, anak may nilablab. Cute. Ang gumana, attract dito dito Ang juice, mga juice. Juice ha? Wala, luya pa tong bata, ti. Tagay ra gusto, ti. Day, tagay ra na na, day. Ano man? Yan, duwaon kay Ani na lang ni Yuri yata. Balik na mo dito. Balik na dito. Asa si Yana? Nas tubangan. Day, unahang gagmay, day. Siyan. Ala ka, Batang gamay no. kay ano na? Para kay straw isa. Anak. Di na kabalo musulti. Oh, straw. Kana to. Bunga, ay ka ng binggo. Tawaga rin siya na. Uy, tagay, pag-istruti. Dapat yan ito. O, guniti dong. Ako ikuan. Ala, tugtuyo ko. Oh. Ana, ayun na. Oh. Happy mo eh, di ma-happy lang mo. Happy mo, sila ro iya, nya mo. Oh. Oh, nakagawat, grayas. Kare ko. Straw. Gaya basta istorya matapos. Straw. Dai. Humana ka? Oh, ano, straw. Straw. Ay mo ha? Asa yung pack lunch? Magaling kang kupal ka. Wala ka, wala pa. Oh. Oh, tayo. Asa ka? Dito. Hindi mo. Ikaw. Ha? Tayo mo ha? Asa pagkain mo? Siguro to kung atuan, ano sila man tong siguron. Wala na, mga bata. Mura na. Oh. Mura natin. Ipatong na diri daan. O si Bir, bata pa man na. Bata pa man si Biro, si Kwan. Oh, bata man na. Oh. Na, Diyos. bata pa na. Habak ha. Oh. Ulit Isa. na po. Isa, straw. Straw. Ah. Yan ang video. Oh. Ah. Duro. Unsay istorya nimo? Ah. Dang. Psst. Ah. Wala kay pero di na siya mabalik. Dalaga galit niya tao.
man ang mga kana diha ba kana sa boarding house ng mga bata. Maligo si Papa. Eh. Oh, kalami. Sakyan na ano, tingala lamang ko. Sa taxi, may ipangita. Pronsit ka. Today is a brand new Bunit eh. day. Hello vlog, welcome to my guys. Unsa maingon nimo natagaan ka balot? Unsa man ka? Unsa rin ni? Mari ni klaro interview man ni. Ala na madre guys kay pangtagtag ng mga bugas karon tataod. Bugas Ziki yan. Ziki ba? When there's no everything. Ay. Magbunyag mo na sila. Ha? Lolo. The best. Asa namang uban wala lagi gamayar pag nglakaw dre. Pero bitaw mga bot ni tanan rod ah. Mga tigulang. Ilat po. Mga buti pa tanan, tulang eh. Purma. Una pa isa ka bata oh. Oy, kaon ka dong. Sa ginaw na nimo. May bata oh. May bata oh. May bata oh. Sa ginaw na nimo. Oh. Asam pa ni paistorya ha? Paistorya. Oh, sa istorya ni mo. Oh, sa istorya. Thank you. Mag-istorya video. Lang ko na kadre. Dara. Wala pa. Dara, may calcium tagay. Wala daw calcium kay lat din. Duha, para manambok. Duha. Basketball to pol. Patay. Ah. Bata ka? Ah, Oh, lina. Kang. Di ka bata? Diri ba? Kaya na di mo 28. Sorry ka. Dali ka. Tao. Suno na. Selamat. Lahat guys. Wala humanaw eh mga bata Wala na. Mga boto tanan ron. Maulan sila, binagong sa. Dugoy man po ka napakita. Oh, Karon pa ka ba? Awak balo. Karon pa man, huwag mo siya napakita. Sa ko kay siya nakita si Infon. Oh, balo ani. Bot dire ba gabi eh. Oh, na gabi pero ako balo nga na yan eh. Asa? Weird. Ariyo. Nam daw kay isulti daw. Sa isulti nimo. Thank you. Oh. Napaka-igsoon, di ba na? Humano na maghatag yung igsoon? Oh, nakaisa ka ba? Oh, tiyo, kayo. Saan naka Mickey Mouse? Oh. Mickey Mouse. Oh, tiyo. Mickey Mouse daw. Humaan ako gada. Ano, nagkaana. Asa? Ano, ilang snow. Narilis snow. Wa ba mong Dami yung biyon, tiyo. Ano, tiyo? uban siya rin. Ano, maayo. Nangutok ka? Nangutok ka? Ano na po ka mangutok no? Sabi niya kung Sulod sa kan, pag lunch. Chicken Joy at saka Bihonski. Let's go. Asa na mga bata, kumayar pang lakaw dire. Ay na mo dire, tura. gikan ko sa kanya pa Ini. gas. Tura atak na mga bata. Uy, ang kubin. Daon. Gikan siya. Hello guys. Grabe uy na tubig si. Isa-isa lang ni Dunga. Nakan. May pabigay ko pan juice. Ang kuha dia. Juice na ako. Oh, Diyos. Thank you. Ay na ako na Mickey magatag ni Bella Mouse. tagay ko kanang. Grabe po ka dyan. Pangabag ka ng gas na. Hello, natagak. Nakuha na sa ganina. Doon pong ubang bata na wala tagaan. Kaya ano? Christian Lee. Ay, patinda nga.
intro dong din. Ano gudita na? Gigi. Iyo. I-vlog na to, tagahatag. Let's go. Ay, bata nga nagbalita ay. Alin mo, Dre? Bili sa bet, babe. Hindi ko siya kadali. Yan na lang. Katulong ko. Ano? Kaya natagaan naman eh. Gana na. Yan eh. Lamiin bakal so. Kabusog. Diba? Natagana ka pa. Natagaan na. Wala Sure. bro eh. Dahil lagi na. Anak mo ng tulyo, kaliyo. Bili na natin. Dili. Cute na kay kadong. Anak na ni Kuan ni Anak ni ko ni. Katong mga ni Christian. Cute na kay kadong. Mo siya cute sintro. Okay, let's go. Ha? Ah, dili man na siya ganun. Nya, stop na ni. Yes. Dagan ko extra bro. Adag ko! Halina! Napa may gamay! Ayun na yun. Bito-bito yan ang bito. Ay, sa kaunyor. Kung kaunyor, ano ba? Ito na naman ito si Bila. Langit. Ay, langit. Pwede mo ito. Ano ba tayo langit? Ako ang juice ya. Bingo, tagay bingo. Anak ko tayo, nas balay. Amay, ulibukan ka. Ika na Japan. Kuan anis man ko. Anis. Guys, slow down. Ano cute sintro. Ano na extra? Agi ba sila kuan gina? Bro, mo ni mga vlog ba. Siya ta balik. Tingin ka tabi. Ay, isa. Gurita kay makaon sa ko. So guys, vlog mi diri guys. Halina! Oh, Areo, areo. halina na, day. Dahil nakitagan sana ako ng isa Vlog darong. Okay, kami ipakita ba? Magatag mo. Kami ipakita. Dapat ko rin. Areo, areo, areo. Iceberg. Ako tumahaw ba? Iceberg lang kami doon. Dito lang pa. Nada pa diday mo. Wait, dito guys. Daba. Tausan. Everything. Ito kay ano manggutang ako sa mga tanong sa mga sponsor. Ang hatag utro eh. Kanyo din. Chitsu. Ha? Chitsu. Ah, Chinsuki. Sansuki. Papatay pa ni Utto. Di ni may vlog mamiloy. Ice bat? Beauty, beauty, beauty. Yan na po. Ano po ganun? Oh. 200. Ipakita din. Reboot na. Let's go na. Ana. Juice kuan? Iceberg. Go. Juice. Oh. Lulu, buo. Oh, tanggal ni. Malag ka ang dayot. Ulay, ulay. Tang andam balot to. Wala akong juice dito ya. Balot. Ha, ina ko sa mamay. Say hi to vlog. Ayop ng vlog. Lagi. Stop ka na. Go. Iko stop oh.